Ayaw ninyo hukmi ang uban. Roma Kapitulo 14 versikulo 1 hanggang 23. Dawatan ninyo ang tawo nga maluya og pagtuo, ug ayaw ninyo sawaya ang iyang mga panghunahuna. Adunay mga tumutuo nga nagtuo nga mahimo nga mukaon og bisan unsa, ug adunay mga tumutuo nga luya og pagtuo ug alang kanya, utanon lang ang angay kaonon. Ang tumutuo nga nagkaon og bisan unsa dili angay mu saway sa tumutuo nga utanon lang ang gikaon, ug ang tumutuo nga utanon lang ang gikaon dili usab angay nga maghukom sa nagkaon og bisan unsa. Kay managsama silang gidawat sa Dios. Busa kinsa ka ba nga muhukom sa sulugoon sa uban? Ang iyang agalon lang gayud mao ang makasulti kon maayo o dawtan ang iyang gibuhat. Ug mahimo gayud niya ang maayo, kay ang Ginoo mao ang mutabang kanya sa pagbuhat og maayo. Adunay mga tawo nga nagtuo nga naay mga adlaw nga mas bililhon kaysa ubang mga adlaw. Ug aduna say nagtuo nga ang tanang adlaw managsama lang. Ang matag-o sa angay maghimo kon unsa sa iyang pagtuo ang husto atubangan sa Dios. Kon ang tawo adunay pinasahi nga adlaw, gibuhat niya kini alang sa Ginoo. Ug ang tawo nga nagkaon og bisan unsa, nagbuhat usab ni ini alang sa Ginoo, tungod kay nagpasalamat siya sa Dios sa iyang gikaon. Ang dili mo kaon sa uban nga pagkaon nagbuhat usab ni ini alang sa Ginoo, ug nagpasalamat usab siya sa Dios. Kay walay bisan kinsa kanato nga mga tumutuo ang nabuhi o namatay alang sa iyang kaugalingon. Kon nagkinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kon mamatay kita, alang usab sa Ginoo. Busa kon magkinabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nga si Kristo namatay ug nabanhaw, aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Busa ayaw ninyo tamaya o hukmi ang inyong mga igsuon kang Kristo. Kay kitang tanan mo atubang sa Dios ug siya ang muhukom kon ang atong gibuhat maayo o dawtan. Kay nagingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi. Muabot ang adlaw nga ang tanang mga tawo muluhod sa akong atubangan ug muila nga ako Dios. Mao kini ang hinungdan nga ang matag-o sa kanato manubag sa Dios sa iyang gibuhat dinhi sa kalibutan. Busa dili na kita maghukom sa usag o sa hinuon-likayan nato ang mga butang nga kapandulanan sa atong igsuon kang Kristo. Tungod kay ako ana akang Ginoong Hesus, nasayran ko nga walay pagkaon nga dili hinlo. Apan si bisan kinsa nga nagtuo nga adunay pagkaon nga ginadili, dili siya angay mukaon niini. Kon tungod sa imong pagkaon masilo ang imong igsuon, wala ka mahigugma kanya. Si Kristo namatay usab alang kanya, busa ayaw guba ang iyang pagtuo tungod lang sa imong pagkaon. Ayaw itugot nga ang maayo alang kaninyo isipon sa uban nga dawtan. Kay ang gingharian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon ug pag-inom, kon dili mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi, maayo nga relasyon sa usag o sa, ug kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Si bisan kinsa nga nag-alagad kang Kristo pinaagi ni ini mao ang nahimutan sa Dios ug gitahod sa mga tawo. Busa paning kamutan gayod nato ang pagbuhat sa mga butang nga makaayo sa relasyon ug makapalig-on sa pagtuo sa usag o sa. Ayaw guba ang pagtuo nga gihatag sa Dios tungod lang sa pagkaon. Mahimong kaunon ang tanang matang sa pagkaon, apan dili maayo nga mukaon sa kalanon nga mahimong hinungdan sa pagpakasala sa uban. Ang maayong buhaton mao ang dili pagkaon sa karne o kahapag-inom sa mga ilimnon nga makahubog o kahapaghimo sa bisan unsa nga mahimong hinungdan nga makasala ang imong igsuon. Kinahanglan nga ikaw lang ug ang Dios ang masayod sa imong gituuhan mahitungod niini. Bulahan ang tawo nga wala hasula sa iyang konsensya tungod sa pagbuhat sa butang nga gituuhan niyang maayo. Apan kon nagduha-duha siya sa iyang pagkaon, hasulon siya sa iyang konsensya kon iya kining kaunon kay ang iyang gibuhat wala mabasi sa iyang gituuhan. Sa laang bisan unsa nga buhaton nato nga wala mabasi sa atong gituuhan.